mao ni ang pinakada most violated. Mayroon ko nga, mao ni usa ka sugo nga pinakadaghan ang nagsupak. Nga naman, nga nausab naman, ang ikapito, kay pagkulay si Ginoo, kay gihatag niya nga dos katawhan nga iyang gipili. Kung wa man giusab sa Dios Amahan, wala usba ni Kristo, kinsa man nag-usab. Dili ang tanan nagingon, kanako, Ginoo makasulod sa langit. Apan kanto lang nagatuman sa kaputon sa kumahan katuwa sa langit. Naon sa manita mo, ay mao ba ko nagitudlo sa mga pangulo. Kining mga tawhana, wala magtuman sa kuwang isulti. Nagsimba sila sa ilang mga pasidungog silang mga ngabel, apan nilang kasing-kasing layo kanako, kay ilang ang isimba, ako, pinasikat sa pagtulunan, hinimo lang tao. Maing gabi, maing buntag, maing hapon, maing udto kaninyong tanan. Malipayon kita ganing kagabion o nining takna, makahimo na sab kita sa pagtuon sa mga pagtulunan nga makahatag kanato og kasiguruhan nga kita makapuyo niya ng langiton nga puluyanan. Kung imong tanawon pagkadaghan na itong nakatunan, apan dili pa nato sugdan yod ang mensahe atong lakbitan kadyot kining mga pamaagi unsaon nga atong puluyanan mahimong lig-on. Mahimo kini nga malipayon. Okay? Kadyot lang. Tungod kay di ko gusto nga malabay ang gabi nga di na tumiskutan unsaon paglig-on sa tong puluyanan. Kanus aman mo katapusan nag-date sa iyong asawa o sa iyong bana. Kanang kamurag yung duha ba? Ang akong asawa, grabe gid siya nga, "Hani, sige lang taglaka, pero kita ka date." Iko kaning laka na to, date naman eh. Sa dili man ni appointment man ni ato, kana ate adtuon dito, kanang suruy-suruy ra gyud ba? Pastilan yun. Mga asawa, partikular kaya na. Pero kaninyong tanawon, adunay tulo ka mga litra nga A, kon A, nga kinahanglan atong mabatnan banag asawa. Ingon din tulo ka mga A's, aron nga muuswag ang atong kaminyoon, malipayon ang puluyanan. Okay? Ingon din kining tulo ka A, mao kinahanglan sa tanang mga magtiayon. Labi na yun niya itong mga magtiayon nga gusto yung mo asinso ang ilang pagpuyo ingon nga banag asawa. Okay? Tuluran ni ka one, acceptance. Kaning pulo acceptance may gala, mao ni ang pirmiro yun nimong himuon. Dawato nimo imong kapikas kinabuhi, kay naminyo man kaana, mo bitaw ng ingon sa uban, long observation, short engagement. Bari ba sa mo, tanaw ni mo, obserbahan mo pag-ayo ang imong mahimong kapikas kinabuhi, usa mo magminyo. Kay pastilan, ingon tong usa ka anak ka lalaki, isa pa, magminyo na rabako, unsaon na lang nano, nga ako rabang tiil, baho kaayo. Ingon na yun sa papa, ay sa inyo anak, matulog gani mo si mong asawa, magmidyas ka. So, mo ba? Oo. Agoy kay ang asawa po di ay, ingon siya, ma, magmiyo na rin ba ko sunod si mana? Saan ka na ko niyo, nga baho rin ba ko ba? Ingon pag-inahan, ay na, kanang baho ka ba, mo tumawra na, kanang kadlawon magabii, kanang matulog ka, ang mahitabo, ana, ayaw lang yun pagsulti, kanang kadlaw na, kay mo baho imong ba? Isa mo ba? Atuon man mahigala, gituman sa lalaki ang magmidyas, gituban po sa babae ang di musulti. Naon sa manang pagkakasal nila ikaduha nga gabi, agoy kinabantayan man sa bana nga iyang midyas na wala man siyang tiil sa pastilan o baka simhot karon ang akong asawa mapakarimaho sa kuntil pating bahuaw saon na lang ni. Hala, pangita niya sa midyas niya, law sa unla ni sa bas, gitanga kong ilaga. Imposible po. Niya luhag na kayong katri. Pastilan, nakamataman ang asawa. Noon sa man ka nga kasayo pa kaayo, luhag naman kay ka. Agoy, nakasulti man ang asawa, ingon din ang banang, kabaho man, gikauni mo akong midyas. Una-una sa bana nga ang baho sing midyas, mamorag baho sa baba sa asawa. Pero higala, wa gyud magbulag ang duha, bahalag, baho, og tiil, og bahog baba. Gidawat nila ang gusa-gusa. Muna'y acceptance. Muna makiingon ta, ang acceptance may gala, bisag unsa pa ka nga klase nga pagkasawa pagkabana dawato nako
kanaman, minyo naman ta. Walay perfecto nga bana, walay perfecto nga asawa. Kitang tanan doon na tayo mga kakulangon, doon na limitasyon. Apan mahimong mo tubo ta, ingon nga bana kasawa, sa diha nga dawaton nimo ang kaluyahon sa usa. Nga naman, tungod kay kinabuhi may gala ko, mahimo kining mukunhod ang atong papuyo mo kubol. Kung dili ka, mudawat og mga pagsaway, pagbadlong. Nga naman, kanang sawayon ta, badlongon ta, kinaati kaluyahon, dawata na. Kay mo na'y pagtubo ni mo, murag fertilizer, matupad ni sa usa ka counselor, mo na'y fertilizer sa inyong pagpuyo. Dawato ni mo ang imong kapikas kinabuhi. So, dinot kayo, no? Kay kanang pagsaway, kanang imong baba, pwede man na nga mag-mouthwash ka pirmi na amay daghang baligya diha. Di dawato ni mo, usahay, nasuko manutag sawayon ta. So, acceptance mahigala, mao kana ang pagpalipay sa usa-usa kay madawat man ang imong kakulangon. Ikaduha, admiration. Imo siyang daigon, siya may kay kalagi kaayo. Karon may kay imuhang pagluto. Nay nagluto ng asawa, wa man di sananan og lungag silang balay, agoy gidauban niya ang kaldero, di perting dukuta hastang imabaw. Pag abrig yun sa bana kay mga na paniod to, agoy dukot mas tang imabaw. So isa nga nindutan yung mulungag, oy, ang imong lilungag ba, murag bibingka, dukot sa imabaw, dukot sa ubos, ganahan kay kuane. Gidawat niya may gala, iya po yung gihatagan og pagdaig, murag bibingka, makamangita ana nga ang dukot to na sa imabaw. Pastilan, o niya magutan, o maparat gani, pastilan, hindot kaya nimo, nahinundo ko sa gamay pa kung maligo kung dagat, baka inom kong tubig gamay, mura-mura yun, ning sabaw nimo sa imong utan. You know, admire. Appreciate bisang ginagmayra ang mahitabo. Ang himo sa imong kapikas kinabuhi. O niya, kinalang kamong duha, kining mo recognize, muhatag og pagdaig ngadto sa sagusa. O sa kabana, gisugo sa asawa pagpahimog halayan. Paghimog halayan karon, nagdali lagi tingali ang bana po kay matug uma, init na, kay manglaba ang asawa, paghimog halayan, sigato na ko, nalang halayan, humana, nang laba ang asawa, migala, kaning asawa, abi ninyo, mo ginay kapoy kayo, kay nasa balay, taod-taod lang, lungag, di pa gani mo maghugas sa plato, lungag na po para paniud to. You know, boring ba kayo? Pero di na masabdan sa mga bana. Karon humaglabas sa asawa, iyang gihalay sa layan, gigihimo siyang bana, pastilan kay huyang man kay natumba, ning lagapak, tanan niyang malinabhan, dito gyud sa yuta, hugaw tanan. Yung sa huyang magkaining hilayan gimo sa akong bana. Wa gyud siya magulbol. Paghuman, iyang giwaswasan. Pagwaswas, wa na may halayan, iyang giladlad dito sa kasagbutan. Na may kasagbutan sa atbag, iya lang giladlad dito kay may halayan. Di naglungag sa paniud to kay alas 11 naman. Naunsa man ang sisaglungag to sa kusina, nakadungo mo siyang aw-aw sa iro. Aw! Isa na may iro. Agoy, nagdula ang iro dito gyud sa sinina ngayang giladlad sa kasagbutan. Hala, dayak ang mga iro. Di, naglungag man siya, iya lang gilabay ang iro ato mga pakaw sa mais. O niya pangan, ato sa ito, pastilan. Wag gyud sinina nga wa natamaki sa iro. Tanan gyud natamakan. O niya, iyang gihipos, paghipos niya, wa pa niya waswasi kay hapit ang paniud to. So naglungag siya, na uli ang bana, aron maniud to. Saga, kato maghihimo ni mong halayan. Saga naman. Saga, gihalay na ako kung may linabhan. Pastilan kay huyang Ramadan, nalugapak sila, tanan ako yung linabhan dito sa yuta. Hindi, abi ni Muga, wag yun isuko ang asawa, ikaw pagkanindot ba kayo? Ingon din sabi ni Muga, akong giwaswasan ang mga gilabhan ako. O niya ako nilang giladlad dito sa may atbang sa mga kasagbutan. Naunsa man na paglungag na kumpanyod to, gidulaan man sa iro, nagdayak man ang iro dito. Abi ni Muga, himot yun ang asawa. Wag yun usa ka saninaga, nga wa na tamaki sa iro, tanan yun na tamakan. Nagpaabot ang bana, nga masuko ang asawa, katong iyang gihimo nga halayan. Wala oy, saga salamat kayo sa paghimo ni mong halayan. Pero wala na natumba. You see, maabot ka kung mahimo ba nato na? Ikatulo, mahigala ko kaning pagbati na to, affection. So, tulo ka acceptance, admiration, and affection. O sa man kanindot ng affection. Ang affection mahigala,
mo na sa wala pa ka nagminyo na anak kay pagbati. So, usahay, sa wala pa ka rin nagminyo, grabe, walay shortage sa gugma. Pero maminyo na gani, wala na. Mura maghinay-hinay na o kawala. Sa bago pang minyo, inig humagkaon sa asawa, andaman na yung tubig o sa kabaso o toothpaste diha sa toothbrush ang asawa, giandam na nako ang imong toothbrush. Maligo ganing asawa, gipuno na nako ng balde, pwede ka maligo sa banyo, ay nag-adtog tabay. Pero sa diha magkadugay na gani ang pag-ipon, mingon ng asawa, kuha ikog tubig sa diha sa banyo, kay maligo ko. Kaduol anang bomba, di ka kanto dito? Ay nausap na. Magpatunol og tubig sa baso kay manut pa siya nga, ay kadol pag-ipis ditong imuha. Mura man usa ka kilometro ng ato dihang gripo. Nausab. Higala sa dihang bago pa nindot kayo kanunay honeymoon. Pero sa kadugay na nawala naman hinuon. Shortage of expressions of love. Doon naman ito gisgutan nato kung saan pagpadayag sa gugma. Words of affirmation. Kanang paghatag o gasa, kanang quality time. Okay? O niya kanang act of service. Parta sa pagpadayag sa gugma. Human sa kami niyoon, lisod na kaayo, wala na ang tamis nga pagtagad sa usag-usa. Abanigala, sultihan mo, matag ba nag-asawa, kinahanglan mintinahon ninyo kanang pagbati, nga kaniadto murabag bag-o pa mong naminyo, murag pagsugot yun, murag kang bulukso sa kalipay, murag pwede palang imong alsaw tanang kalibutan, pwede ka nalipay kang gisugot na ka. Naon sa pagkaminyo na nangawala naman. Affection should stay forever. Muna din ang atong pagtawag, ako nang gitawag din kaniadto, ako na nagisgutan, magtawag kasi mong hinigugma, langga, darling, love, mahal, tanana, muna endearment, tawag ko na ito atong hinigugma na. Ayaw ng mama mo itong dinis pasulugin sa nga. Ang tawag siya ang asawa, mama. Di man na ni mo mama, asawa man na. So ayag yun. Ayaw po tawag imong ba nagpapa. Tawag ni mo darling, honey, langga, sweet, love. Kana siya mo na endearment. So kana nga mga sinultihan, pagpakita lang na sa gugma. Naging ko din may galak ko sa Apostol Pablo sa Efeso 5:25. O kamo mga bana. Asa na ba yung mga bana? Di mo ko kita kayo mga bana. Kamot kuno sa bana, bi, bana? Tuara. Kamong mga bana, kinahanglan may gugma mo sa inyong asawa. Sama sa gugma ni Kristo, nga gipakita niya sa iglesia, og unya, iyang gihatag, iyang kinabuhi, alang niini, alang kaniya. So kitang mga bana, higugmao ng asawa, bahalag magkinaunsa, mo na nga akong asawa. Gusto ta siya mutambong dini, porque tuaman siya rito, may gala ko sa si Simon, ko na, yung kakaadto dito sa kuha sa matupi. So, higugmao na to atong asawa, bisan kung tigulang na. Now, anita sa atong gitunan yun sa series na to, The World Beyond Tomorrow. Unang gabi, giskutan na to ang kalibutan sa kalisdanan. Ikaduhang gabi, ang paglaom, nining kalibutan, ngawa na'y paglaom. Ikatulong nga gabi, igala ko ang wala na sulbad nga mga problema, kagabi giskutan na to. Ang kalag di mamatay, ang ikaduha nga problema, ang sugo wala na. Oy, napabay sugo. Karon may gala ang atong tunan, kining pinakalisod, makalibog nga pangutana. Unsa man na makalibog nga pangutana? Kung balikan ito gamay ang iskutan kagabi, nag-iskutan tag balaod sa Dios. Ang balaod sa Ginoo gihatag ka Moses kay balutan tanan. Hugo niya kini mo ang kasuguan gihatag po ni Moses ngadto sa katawhan sa Israel. O kini nga sugo, gihatag sa Ginoo aron magiyahanta, aron matambaganta, aron makinabuhi duol diha sa Dios. Ang pulo ka sugo. Ingon na balang kasulatan dinhi, Ezekiel 12:13, dili ni para sa mga Israel, para sa atua tanan. Ugon niya, kung kini para sa tanan, kay ikaw man iha sa Dios, nan kinahanglan mo tuman ka. Nagingon dinhi ang sulti sa Ginoo, pinaagi ni Propeta Ezekiel. Ingon siya dinhi, akong ihatag kanila ang akong mga kasuguan o mga pagtulunan, aron sila mahibalo unsaon pagkinabuhi sa insakto nga mahimong makalipay sa ilang isig katawo. Nindot kayo. Mao ni may galak ko, gihatag niya aron ta magkinabuhi nga insakto.
may balota. Pero sinita mo, sa una palang panahon, gilapas sa mga tao, ingon ang versikulo 21, apan ang mga katauhan si Israel ning rebuildi bato kanako. Nagdumili sila pagtuman sa akong mga balaod o pagsunod sa akong mga pagtulunan, pastilan. Wala na, pero sa ingon sa Ginoo, kung nahigog mo muna ako, bantay akong sugo. Maurag yun na. Now, unsa man ang pinakamakalibog nga pangutana? Higala, mga kapaglaom sa atong mga viewers karon, usa sa mga sugo sa Ginoo ang ikapat mao ni gikalibgan sa tibuok kalibutan. Ngano? Ang ikapat ka sugo sa Exodus 28, ingon din ha, hinumduman mo ang adlaw gipahulay. Balaanon mo kini. Unom ka adlaw magbuhat ka. Buhaton nimo tanan nimo bulhaton. Apan sa kapito ka adlaw mo pahulay ka kay pahulay kini alang ni Jehova. Mao ni ipahulay alang sa Dios, ngadto sa Dios. Adlaw nga din gibalaan sa Ginoo. Kung imong tanawon, kini ikapat ka sugo mao ni silyo sa Ginoo sa mga katawhan. Muna ingon dinhi, ingon ang sinulat ni Propeta Isaiah 53:13 nga, apan unahan ninyo pagrespeto ang akong adlaw nga ipapahulay. Sa usam natin katulog, dili. Kanang pahulay higala kong ikapitong adlaw, dili na kay muadto ta slaughting aron matulog, pahulay god. Pero sa gingon dinhi, kung imong tanawon may higala kong isulti ni Propeta Isaiah 58:13, ug unya mao kini ang malipayon nga adlaw sa inyong pagsimba. Ang igpapahulay ni Migala, munang adlaw nga isimba nato ngadto sa Dios. Kinahanglan undangon nato paghimo ang tanan natong mga bulaton, ang tanan natong naandan sa lain nga adlaw. Ug unya siya, ug kana kun inyo ganing himuon, mao na ang makalipay nako. Kung hatagan ninyo pinasahi nga pagtagad, kining adlaw ingon nga pinasahi nga adlaw. Ang tuyo sa Dios may gala nga kintanan mo bantay sa kalagdaan. Ug unya 14 usig ingon ni Apostol Isaias, Propeta Isaias. Ingon siya dinhi, ug unya makaplagan ninyo ang kalipay diha sa relasyon ngadto sa Ginoo ug ako maghatag kaninyo dako nga tinusbawan sa inyong kinabuhi. Nindot kay no? Makabaton kamo kalipay sa inyong relasyon ngadto sa Dios. Nga naman, kay kung imong tanaw ng 13, munang adlaw sa kalipay pagsimba sa ato maglalalang. Ug unya adunay relasyon taliwala kanato. Apan karon mahigala, mangutan ta, unsa magyong adlaw ang atong igsisimba? Unsa mang adlaw nga ang Dios naghatag nato kasuguan nga atong tumanon kung higugma muna ko bantay ko mga sugo. Kining sugua mao ni ang ikupat ang the most violated. May ko nga mao ni usa ka sugo nga pinakadaghan ang nagsupak. Ang di magpatay, kita dinhi. Di magitong patay kahadlok putag prisohon. Mangawat, di mo ta mangawat. Pero kani mahigala ko, wala na hatagig pagtagad pag-ayo sa mga katawhan sa kalibutan. The fourth commandment. Nga kung imong tanawon sa paglalang niya sa kalibutan, iyan ang gisugdan pagpahulay kining adlaw. Kung imong tanawon ng Genesis Kapitulo 2:2, o sa kipitong adlaw, ang Dios na human siyang bulaton, ngayang gihimo paglalang sa kalibutan, ug mipahulay siya sa ikapitong adlaw. Gikan sa tanayang bulhaton nga iyang gihimo ning pahulay sa ikapitong adlaw. Mao man ni problema nato. Unsa mga adlaw ay ikapito? Depende sa imong pagsugod. Mag-ihap ka sugod sa Lunes, lahi ang ikapito. Mag-ihap ka gikan sa Miyerkules, lahi pud ang ikapito. Depende sa atong pag-ihap. Ngayon ko okay gyud kayo. Pero kanus amang kaasa man kadapita magsugod og ihap. Sa ikaduha, ikatulo, isa wala may klaro gud asa ang pirmiro. Ingko mo ba? Tanaw na to kuno kung unsa gyud ang klaro. Gingon diha sa balang kasulatan, niining adlaw sa kapitong adlaw semana gipanalanginan sa Ginoo, iyang gibalaan og iyang gipahulayan. Tulo ka butang ang gihimo sa Dios ani kapitong adlaw higala. Nahuman niya gihimo ang tanang magbutang sa kalibutan, nahuman niya gihimo ang unang ginikanan sa danong siba, ug unya sa kapitong adlaw ning pahulay, unsay gihimo sa Dios? Higala, iya kining gibalaan, iya kining gipanalanginan, ug iya kining gipahulayan. Kining tulo ka mga butang nga gihimo sa Ginoo, wala niya himuha ngadto sa lain nga adlaw, dito ra gyud sa ikapitong adlaw. So makaingon ko, pinasahi kini ikapitong adlaw. Tingali kung nabutang ko baso dinhi, 7 ka buok, init na tubig, ang ikapito, butangan ako og kining Energen, butangan ako og Milo, butangan ako pagod og Alaska, o niya kutaw na ako, asa may imno ninyo. Natural,
ugma ato ng himuon. Tan-aw na tong asa imno nato. Piliyo na to tong nanay timpla. Kani gitimplahan na sa Ginoo. Pero ang problema, kadaghanan sa mga katawhan, wala magpili aning adlaw gitimplahan na. Isa ako ng igpapahulay. Ang igpapahulay migala duha ka mga punto nga atong mahuna-hunaan o atong mahanduraw. Una, memorial ni nga kita gihimo sa Dios o ang Dios ang maglalalang. Mao na kung ikaw magbantay sa igpapahulay, manunong ka, gihimo ko sa Ginoo, ang tanan sa kalibutan gihimo niya. Mao na dinhi atong simbahon ang maglalalang. Klaro gingon sa balang kasulatan kung yung basahon dinhi Pinadiyag 14:7, simbahon siya nga naghimo sa langit ug sa yuta, sa kadagatan, sa mga tinubdan sa tubig, simbahon siya. Nga naman, siya may maglalalang. O gawin niya, kung imong tanawin, higala ko, gipadako dinhi nga ang pagbantay sa adlaw igpapahulay niya sa Ginoo, igsimba sa maglalalang. Diha, may gala ko sa kasubuan sa Dios, gibutang niya ikaupat, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Nga naman, kay mo kanang timaan, silyo sa Ginoo, ngadto siyang mga katawhan. Ikaduha, ang igpapahulay, it is a memorial of our salvation, atong kaluwasan. Nga naman nga pahulay. Karon din ibig kung saon nimo pahulay ritang magsakit na. Wala, papig yun, akong igagaw, grabe yun mo trabaho. Kung sa may imong trabaho, agmayo man kay anak. Alas, una, di pa maulig, paniudto kay tuwa dito siyang uma. Unya, dako kung siyang kaptangan, pero pastilan, mo trabaho, muragwa na ugma. Karon maglakaw, mag-ana na maglakaw. Kung asa naman ng imong gipangandam. Way pahulay. Kung unya may gala, kay mao man ni ang timailhan, handumana nato, nga igpapahulay, timaan ka na nga kita giluwas sa Ginoo. Tanawa ra gud ingon si Isaiah sa 66:22. Ug ingon man ang bangong langit ug mangyuta akong paghimuon, magapabilin kamo sa kung tubangan iyon ang Ginoo sa mga panon. Kamo usab inyong makaliwatan, magapabilin usab. So himo niya sa bangong langit bangong yuta, ang makatawan makabilin. Unsa may himuon na ni makabilin? Asa manapitan ning bangong langit ug bangong yuta? Higala mo na ang atong gitun-an ang kalibutan luyo sa kapunaw-punawan. Magpuyo kita dito uban sa Ginoo. Inighuman na niyag himo, dito na ta, na magkabilin ta dito. 23, ingon din o niya mahitabo, nga, mahuman ang bagong bulan, ngadto sa laing bagong bulan, gikan sa adlaw gipahulay, ngadto sa laing adlaw gipahulay, ang tanan nga mga unod o mga tao dito sa langit, silang tanan managpanungha, aron magasimba kanako, ingon ang Ginoo sa mga panon. Higala sa ito pa, ang pagsimba din sa yuta, replika o sinugdanan lang na sa pagsimba dito sa langit. Kanong saman, adlaw igpapahulay. Ikapitong nga adlaw. Now, ang dakong pangutana karon, mo gini pinakadako nga pangutana. Ang pangutana karon, unsa mang adlaw ang igpapahulay iha sa Dios. Nganong naa may Lunes, naa may Huwebes, naa ay Biyernes, naa ay Domingo, naa ay Sabado. Ang akong amigo nga usa ka pastor, ang simba Huwebes, iko nga, pastor naglahi lagi ka. Huwebes lagi imong simba isa nga, kuan magud ni Pastor God, panahon magud nga tabo sa lungsod, amo na lang giatol nga ang simba Huwebes kay manugbong man sila. Di na sila mo ni papagkasunod adlaw. Iko niya panalitan karon. Ang tabo mahimo uring Miyerkules, Miyerkules pud amo ko nga unya og Sabado ang tabo, Sabado pud nga pareha na ta. You see? Unsa man yung adlaw di ay? Dagan sa mga katawan higala ko karon nga nalibog mo ni ingon ako the most confusing question unsa mang adlaw ang igpapahulay iha sa Dios. Nga diha gyud si kapat nga sugo giklaro magyud mao ni ang akong adlaw gipulay ikapito. Pagkatanaw itong kalendaryo. Kung tanawin itong kalendaryo, magsugod ang kalendaryo o ihap sa Domingo, unang adlaw. Mao ba nang gisulti po sa Biblia nga Domingo, unang adlaw? Well, of course, ato nang iskutan karong taon-taon. Apa sa Biblia, ang sequence sa adlaw, mo nang adlaw usab nga ginasubay, gikan paglalang sa kalibutan. Unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, 5, 6, ikapito. Karon kay ang adlaw ikapito kay Saturday man na diha. Okay? Atong pangutanon ng diksyonaryo, unsa man ang 7th day?
Sa Merriam-Webster Dictionary, naging din na, the seventh day is Saturday, the seventh day of the week. So, kini may gala ato lang gihisgutan, unsa na to pag siguro kining ikapito nga adlaw sa semana. Nawanto ta sa Encyclopedia Britannica, kaning article calendar. Niya dinhi ang mga ngalan sa adlaw pinasikat sa paghimo sa Dios sa kalibutan. Ang gisulti sa Genesis 1:3 unang adlaw. Versikulo 8, ikaduhang adlaw. 13, ikatulo, hangtod sa kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3, ikapitong adlaw. Mura na yung ngalan nga gibutang sa Biblia. Pero kung imong tanaw, migala ko ang sa Latin names, Latina Vulgata nga Biblia, ang first day, gitawag nila Dies Solis. Kano man, ang sol higala, adlaw. Ang Dies, adlaw po na siya. Okay? Adlaw sa adlaw, kung atong binisayon. Muna nga, atong atuon karon sa in English. Okay? Ang Lunes, second day, Dies Luni. Ikatulo, Dies Martes. Oy, mura magbinisaya, Martes man. Dies Mercury, Merkulis sa binisaya. Okay, Dies Jueves, Jueves sa tuwa. Dies Biniris, Birnis sa tuwa. And then, Dies Saturni, oy, Saturday sa in English, Sabado sa binisaya. Ato ta sa Anglo-Saxon o sa English name, kung natukma ba, ang ngalan sa adlaw, sumala sa sequence sa isgutan sa basahon sa Genesis. Ingon din ang Dies Solis, ang sa Anglo-Saxon siya nga, Sun's Day, adlaw sa adlaw. Sa ato ang in English, Sunday, Domingo sa Bisaya. Ang Dies, o sa itong, ikaduha, Dies Luni, Dies Luni, ingon din Moon's Day, Monday. Nga naman ngalan sa adlaw ngayon animan. Tungod kay kaniyan tumigala ko, ang nagsugod pagalan sa adlaw nga mao na ni siyang sequence, pero mao nang sequence po sa Biblia, mga pagano, tigsimba nila kanang pirmirong adlaw, tigsimba nila sa adlaw. Ikaduhang adlaw, tigsimba nila sa bulan. Kani mga pagano, bisag kung sila simbahon, lahi sa tuwa dinhi, kay balutang adunan ni Dios, ang atong isimba ang maglalalang sa yuta ug sa langit. Karon, ang ikatulong adlaw, Tuesday sa Anglo-Saxon, pero dinhi sa English Tuesday. Wednesday, dagko nga kahoy, simbahon gyapon nila, pastilan yun. Wednesday, Thursday. Kato mga dagko nga tunog, purong-purong ni Kristo sa diha siya gilangsang sa cross, dagko simbahon sa mga pagano, sa kunsa nga dagko. Muna sa mga planeta pod, na itabo ikapitong adlaw higala ko, ilang gisimba ang the only planet nga dunay ring. Unsa man nga planeta? Saturn. Saturn's Day. Higala, Saturday. Ikapitong adlaw semana, Saturday. Huwag yun mawala. Karon pangutana. Kung mao man ang sequence sa adlaw, na sa encyclopedia, na usab sa kalendaryo, na po sa diksyonaryo, ang pangutana karon, nganong daghan man nagbantay sa unang adlaw. Muna itong pangutana, dako kay pangutana, libo biya takaya na. Yan sa nga, walay problema sa pagbantay, bisag unsang adlaw, basta kayang atong tumong langit. Uy, okay, biya po kayo. Pero bantayan ito pa kayo. Klaro ang gingon ni Matthew sa City 21, dili ang tanan kanako nag-ingon Ginoo makasulod sa langit apan kadto lang nagatuman sa kabubuton sa kuman nga tuwa sa langit. Dili ang tanan. So kung natubasaw no balang kasulatan, unsa man gyud ang lintunganay, ang hinungdan ngano pagkadaghan nagbantay sa unang adlaw, dili sa kapitong adlaw semana. Niya may gala ko nang gisulti kaniha. Dili sabton nga bisag unsang adlaw okay basta kay langit atong padulngan. Ingon klaro ang balang kasulatan, kadto lang nagbantay sa kabubuton sa kong amahan. Dili kay ang tanan atong langit, katong nagbantay, nagtuman. Kita magkatawan sa kalibutan, kita tanan gipakamatyan sa Dios. Kita nahibalo nga siya paglalang, ang ikapitong adlaw ra iyang gipanalanginan. Unya giangko niya nga, mao na ang akong adlaw igpapahulay. Muna sa Ezekiel 20, 12-20, labot pa akong ihatag kaninyo ang akong adlaw igpapahulay, aron mahimo ng timaan taliwala kaninyo kanako, aron mailan ninyo nga ako inyong Diyos. May Sabbath. Apakutana karon. Ngano man nga nausab naman ang ikapito nga igpapahulay sa Ginoo nga gihatag niya ngadtos katawhan nga iyang gipili.
kinsa may nag-usab. Higala sultihan ta mo, ang Dios wa mag-usab sa gihatag ngadto sa katawan sa Israel. Nga naman, kung imong tanawon ingon dinhi balang kasulatan, Malakyas 3:6, kaya ko ang Ginoo gyud ko mausab. Kung unsa may giluwatan nako sa kong baba, kung ako nang gisulti, di na nausbon pa nako. Salmos 89, versikulo 34. Kung dili man ang Dios nag-usab, kinsa man rin nag-usab sa igpapahulay nga iyaha sa Dios nga gikan sa ikapito na himong nauna ay dili po si Kristo. Nga naman, kaya kung imong tanaw ng balang kasulatan, si Kristo mao ang kaniadto, ang karon o ang ugma. Siya rin yun. Pero nabing gisulti niya. Kung imong tanawon, sa dinan si Kristo sa kalibutan, sa Lucas 4:16, batasan ni Kristo ang pag-adto sa sinaguga kung simbahan sa atong panahon karon, adlaw ng igpapahulay, og dito siya magabarog, og nagbasa sa mga propesiya ni Isayas. Iyan ang batasan. Karon, iyang gipadayon na. Muna ato makita karon mahigala ko, sa atong kinabuhi sa atong kalibutan, naagihapon na nga mapagtulunan. Pero usahay ato lang piyong-piyongon ang mata. Kung wa man giusab sa Dios Amahan, wala usba ni Kristo, kinsa man nag-usab, wa pod usba sa mga apostoles, dili pod sila mo'y nag-usab. Kinsa man niya, kung imong tanawon may gala ko, si Pablo, kaubang sa mga tinunan, ila pong batasan, muadto sila sa templo, muadto sila sa sinaguga, adlong igpapahulay. O gunya, sama kang Kristo, sa Lucas 4:16, sila usab nagbasa o nagpahayag sa balang kasulatan. Kung dili man ang Amahan, Diyos Amahan, dili man ang Diyos Anak ang nag-usab, di po ng disipulo, kinsa man di ay. Kinsa may responsable sa pag-usab sa adlaw ikapito, ngadto sa adlaw nga nauna. Niya may gala ko unang record. Niya itong 1942, November 1942, ang Religious Digest by T.G. Wallace. Niya ay gisulti niya. Matod pa niya, dito ni sa London. Matod pa niya, kita mo ingon, nga kinahanglan kita mag-obserba ng usa ka adlaw sa semana, ingon nga adlaw igsisimba. Okay ba man siya dito nga igsisimba ng adlaw igpapahulay? Kita nagkasabot. Nagkasabot nga himuon ta na sa unang adlaw sa semana. Batayin niyo pag-ayo, kisa may natao dirig 1940. Kang T.G. Wallace mo na isa nga, giustaw ato nang nagkasabot sa ato pasabot-sabot nila. Kini, usa ka kasabutan nga nagkauyon ta ang kadaghanan nga kaning unang adlaw mo ni ang atuang simbahon ang Dios. Muni atong iadto sa iglesia. Dili kini sugo apan nagkasabot rata. So makaingon ko sabot-sabot rin ni. Muna gitawag mga tradisyon. Klaro kayo sa balang kasulatan. Roma 1:5, giilisan nila ang tinuod ngadto sa bakak. Gisimba nila ang mga hinimo inay sa nagmaghihimo nga mao ang dayigon ug ambahan hangtod sa walay katapusan. Si Pedro, ingon si Pedro, ug mao na di ay nga tao ra di ay nag-usab ani. Masa ingon ni Pedro, buhat 5:29, ingon sa dinhi, maayo pa nga tumano nato ang Dios inay sa tao. Mahigala, kung kita man galing gyud mosunod sa Ginoo, ingon siya, mas maayo pang sundo nato ang Dios inay kaysa tao. O sa gisulti sa Biblia, sundo nato. Dili kita mosunod sa mga sulti lang sa mga tao. Ako naning inyo naning nabasahan tingali. Nga usay sa atong mga desisyon, murag okay. Muna ingon si Haring Solomon sa Proverbio 14:12, adunay usa ka dalan nga daw matarong sa katao, apan sa katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Okay ra man na siya? Okay ra man. Pangutana karon. Natawo ta, mao naman ay naanda nato. Ang akong lula, mao naman na siya ang kumuday ni. Pero sultihan itong higala, nadiskubrihan ako sa librita sa akong lula, ang Converse Catechism Catholic Doctrine, question and answer ni Reverend Peter German. Ako ipakita niyo niya unsa ng libruha. Apan, pagmata na to, uy, mo naman na. So padayon na lang ta. Higala, kung karon ning gabi una, nahibala na to nga mao din nagisulti sa Biblia, narana na to. Nga naman,
Kaya ang pagtuman sa kalagdaan sa Dios personal na nga desisyon. Mangutana ko ninyo karon. Pila man kabok ang tiil sa damang? Pila? Katong manulayog damang pila? Ha? Pila man dong? 8? Ha? Tanaw na ito kung ning ingon ni Aristotle, 350 BC, ang tiil sa damang unom. Pag-abot sa 1700 AD, tinugayan na no? Sa kag 350 BC, o niya 17 AD, si Lamar nag-ihap sa tiil sa damang. Siya nga, dili man ni unom. Pero kadugay kayong tuo sa mga tao sa kalibutan, nga ang isulti na Aristotle, insakto. Karon mangutana ko ninyo, pila magyutiil sa damang? 8. Kisa ingon 8. Kisa ingon 6. Napoy 7. 8. Atong huypon ang damang aron magawas. Daning gawas ang damang. Pila kabok? 8. Prone sa kadugay ang gituan sa tanang mga tao sa kalibutan, sa giingon ni Aristotle, unom ang tiil sa damang. Karon kay gihap man ni Lamar, isa unom nga 8 man na. Sa diyang nakita sa mga tao nga 8 di ay, may kang unom oy, ingon god ni Aristotle unom. You see? Higala sa kadugay nato sa kalibutan nga tigulang nata, ang atong dadungog, aunang adlaw semana mo na atong igsisimba. Pero karon kay giingon man sa Biblia nga, ikapito. Saan man nato na? May ingon niya po nga, unom oy, ang tiil sa damang, 8 man gibisyon saon. Mao na may gala, nga ang katawan sa Dios, kinahanglan magasubay sa dalan nga iyang ipasubay kanato. Dili ang tanan nagingon kanako Ginoo makasulod sa langit. Apan kadto na nagatuman sa kabubuton sa kumahan nga tuwa sa langit. Naon sa man hitabo? Ay, mao mo ko nagitudlo sa mga pangulo. Niya yung sa gingon sa balang kasulatan. Ezekiel 22:26. Hugon niya ang mga pangulo, wala nila butangig kalainan, taliwala sa hugaw o hinlo, balaan o dili balaan. O ilang gitaptapan ilang mga mata. Gikan sa akong adlaw ng igpapahulay, o ila akong gipasipalahan. Mo nagingon ni Ezekiel. Gitaptapan ilang mata. Kakita na gudto, pero usaw nagtaptap naman. Muna nga ang mga pangulo, usahay mahigala ko makiingon ko nga, dipindi sa pangulo na. Nakakita na unta, pero gitap-tapan ang mata, gipiyong-piyong ang mata. Alang sa mahigala nga kamusliman, o na yung Muslim din ang huli Quran, ang balaan nga Quran, nga gituan kung sa kinis ng mahigala nga Muslim, nga moong tamdanan sa pagkinabuhi, nga insakto, ang pagtulunan sa Quran, mahigala sa Surah 265, nagingon dito, og unya kinahanglan kamong mahibalo. Ngadto kaninyo kung malinapason kamo maitungod sa adlaw nga igpapahulay, moingon ko kaninyo sama mo sa mga unggoy. Uy, sinalikway og unsa man giyamiran. Mao ni ang kinabuhi isa nga kung kamo makalapas sama mo og unggoy. Niya. Sinalikway, yinamiran mo. Higala ko nimo tanaw ng Biblia, subayon lagi nato ang gisulti sa balang kasulatan, kay mao ni magiya nato. Ingon sa 1:17, ang imong pulong maong kamaturan. Kung atong nakitaan, nga mao kini ang the most violated commandment given by God, ang ika-upat na sugo. Unsa mahimo na to? Sa ako nang ingon, ang pagpili inyuha. Nga no? Tungod kay, kung imong tanawon pag-ayo, sa tanang ihatag sa Dios, adunay alkontra ang kaaway, kay wa panuhuman ang gubat ug away karon. Wala pa. Klaro kay diha sa kasuguan sa Dios, maningkamot yun ang kaaway, nga malimbungan niya ang makatawhan, nga dili mo sunod sa kalagdan niya sa Dios, sama sigimo niya dito sa naman sa Eden. Ang tuyo niya mahigala, nga nanlampos man siya dito sa naman sa Eden, mulampos pod siya karon, o tinuod yun. Nilampos yun siya, kay kadaghanan sa magkatawan sa kalibutan karon, wala na mag-iisip ng adlaw niya si Ginoo kapito, bisag unsa na lang. Sabi, bisag unsa akong pilion, pahulay na ako na, imuhan ng pahulay. Dili na pahulay sa Ginoo. Na ato na hibaluan, kinsa man yun. Dili man ang mga apostoles, dili po si Kristo.
Ingon dito si T.J. Wallace, ato ra nang sabot-sabot. Persultihan tumahigala, alang sa tumahigala nga na dinhi, ay lang mo ka-offend, ay lang mo kalain, ato lang basahon ang mga mabasa nato. Dili tungod kay atong gitumbok. Ako diha ko gikan kaniadto, akong lula, ako ipakita ninyo karon ang libro sa akong lula. Gi-admitar ka na sa mga pangulo sa iglesia nga sila mo'y nag-usab. Niya ang librita sa akong lula. Ako gining gikuha. Kasi diyang nabasa na ko ni, iko nga nganong musunod man ko ani, nga niya may Biblia. Pag-abot yun sa Kriska, mahigala ko, charismatic movement, diha na nagsugod ang pagbasa sa Biblia. Kini manghigala, Converse Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Zuman, page 50. Ingon din pangutana. Unsa man ang ikatulong sugo, actually dili ni ikatuloy, ikopat ng sugo, sumala sa gisulti sa Exodus. Pero din sa Converse Catechism, ikatulo, unsa man ikatulong sugo. Ingon siya, ikatulong sugo mao, hinumduman nimo o balaanon nimo ang adlaw igpapahulay. Okay? Sunod, unsa man ang adlaw igpapahulay. Tubag, Sabado ang adlaw nga igpapahulay. Ngano nagbantay man tag Domingo, inay Sabado. Pangutana dito, tubag, nagbantay tag Domingo inay Sabado, tungod kay ang Iglesia Katoliko Romano nagabalhin sa pagkabalaan gikan sa Sabado ngadtos Domingo. Inko na, unsa man ni lula? Isay na nagbasaha da dire. Tuma na lang ka sa magisulti sa mga kadagkuan sa iglesia. Inko dili man ni masilbi. That's why fourth year high school ko mahigala, inko dili masilbi ni. Akong gibasa ang Biblia Latina Vulgata pastilan. Sa Exodus 28 sa ito, ginumduman mo o santuson mo ang adlawng Sabado. Ikaw Sabado man lagi ni diri. Ay na nagbasa-basa na kay makabuang na. Mas sila na kaingon ko, kaklaro kayo sa gisulti sa balang kasulatan. Karon, og moadto kag laing giya nga makahatag ka nato katinawan, adto ta sa faith of our fathers. Ang pagkutan din, unsa may giya nato, Biblia o mga sugilanon niya sa tao. Higala ko ni mo tanaw din ang Biblia mo ang kamatuoran. Ako nang gisulti nyo kina, Juan City. Ugonia kini kamatuoran imong babatnan, mo ni maghatag kanimo kagawasan. Kung ato ablihon ang Biblia, klaro gyud kayo. Nga adlaw ikapito ang adlaw nga iya sa Ginoo isimba og mo kanay makahatag kanatog lig-on og suod nga relasyon. Karon, adto ta sa faith of our fathers. Kini may gala, kung imong tanaw ni daghan man ni libro nga Faith of Our Fathers. Pero usan din kaning house divided, kanang house divided, mo na sa din ha. O ingon din page 561. Kisay author, James Cardinal Gibbons. Karon, o sa ingon din ingon siya, mubasa mo gikan sinisis ngadto sa pinadayag, di gyud mo kakitag usa ka linya nga nagpamatuod sa pagbalaan sa adlawng Domingo. Di gyud mo kita usa ka linya. Ingon din ang Biblia nag-enforsar sa reliyoso nga pagbantay sa adlawng Sabado. Sa ito pag yun niya, gikan sinisis pinadayag, di ka kabasa. Klaro kayo. Muna may gala ko, nga, dito sa Davao na ko, okay, kinsa may makakita og teksto sa Biblia, nga nagkamatuod, nga giusab na sa Ginoo ang adlaw niya igpapahulay, gikan sa kapitong ngadtos nauna, muhatag kog 10,000. Ato lang gisulti ni may gala ko ang tinuod. Muna ingon ni Isaias 29:13, o ang Ginoo ngayon kining mga tawhana. Wala magtuman sa kuwang gisulti. Nagsimba sila sa ilang mga ba, pasidungog sa ilang mga ngabil, apan ilang kasing-kasing layo kanako, kay ilang mang gisimba ako, pinasikan sa pagtulunan, hinimo lang tao. Sa daan ang tugon. Pero kung mato ka sa bakong tugon, naapo na sa Matthew. Kini may galay siya nga, pastilan. Nagsimba mo na ko, pero kayo mo nagtuman sa kong kalagdaan, gisunod inyong kalagdaan niya sa tao, layo inyong kasing-kasing apan ang inyong ngabil, nagsimba ka na ko. Muli may gala, sa versikulo 14 ko din niya, mo hinungdan, nga ako maghimo o kay bulungan nga butang ani mga tawhana. So, kining mga pangulo usahay, mo ni, ingo ko nga, wala lang yun ba nahatagag pagtagad? Kaya balo na sila, pero gitaptapan ang ilang mga mata. So,
niya, ang Deuteronomio, Kapitulo 11:16, busa, ang atong kasing-kasing, kanibalon man ta karon, ang pingi pag-ayo mong kasing-kasing, nga basin kamo malimbungan. Ayaw ninyo may gala ko alagara ang Diyos. Diha sa pagtulunan iya sa tao, apan sirbisyoy ang Diyos. Diha sa pagtulunan nga iyang gihatag. Muna ingon di Jeremias, ang Ginoo nag-ingon, matinunglo ang mga tao nga diin magasalig sa tao, apan siya nga nagasalig sa Diyos. Ang iyang kasing-kasing lig-onon niya. Bulahan siya nga nagasalig sa Ginoo, kansang pagsalig iyang gihatag ngadto sa Dios. Higala mo kanang tuyo sa Dios. Ang tuyo sa Ginoo gihatagan kita sa sugo niya aron atong tumanon. Aron nga siya mahimong atong Dios o kita mahimong iyang katawhan. Apan ang problema, dili kita mulakaw sa iyang dalan ipasubay. Ingon dinhi sa katapusan nga linya sa Jeremias, apan kamo maglakaw sa mga dalan ug sugo ninyo og tanawa, maayo na sa inyoha. Ang Biblia naghatag kanatong giya. Apan higala, usahay, nadala kita sa pagtulunan niya sa tao. American Catholic Quarterly Review, January 1888. Ganiha, 1962. 1965. Kani sa higala ko, 1888, una pa ni. Tanaw na to, ingon din ang mga protestante, sa ilang pagsalikway sa otoridad sa iglesia, wala gid sila'y maayong son nga sila magabantay sa adlang Domingo. Kay klaro lang nga sa ilang pagbantay, klaro lang nga kinahanglan sila magbantay sa igpapahulay Sabado uban sa mga Hudyo. Isa, kung sila gani magbantay sa adlaw nahauna, isa nga wala sila magtuman sa Biblia apan gisunod nila ang kalagdaan sa iglesia. Ang mga uban nga pundok higala, ilang gisunod ang gisulti ni Martin Luther, la sola scriptura, the Bible and the Bible alone. Pero wa man nagtuman. Unsa may basihanan nato sa espirituhanon nga ato nga pagtuon, ayaw sa mga sugilanon niya sa tao, diri sa Biblia ta mo base. Karon mangutana ko ninyo, sa di ta mo undang. Asa man ang atong simpatiya, asa man ang atong sundon, kinsa may atong agalon mga higala. Kung kining atong gitun-an karon, mao kini ang gisulti sa Balang Kasulatan na kinsa man ang atong sundon, Biblia o iha sa tao, tradisyon. Atong sundon ba ang balaod sa Dios o kanang mga kalagdan gihimo lang sa tao? Ato bang sundon ang pagtulunan ni Kristo o kanang pagtulunan hunahuna ngaya lang sa mga pangulo? Ato bang sundon ang balaan ni gala kong kakasuguan o kanang gipuli sa tao? Klaro itong gitunan. Ugma atong dungaga na. Apalingon din kinsa unsa man, katong tinuod o sayo, katong genuine o peke, dalan sa Dios o dalan sa tao. Ang pagpili atua. Apan klaro dayag kayo may gala, ingon din unsa man ang giya sa akong pagsunod, ang iya sa Dios o ang iya ba sa tao? Karon, gusto nako nga inyo nang tubagon pangutanahan. Unsa may giya? Actually, duha ni ka-question ta, apan kanila ato ipakita, number 2 question. Unsa man ang giya nako pagsunod sa Ginoo? Kisa may sundo nako? Giya sa Dios o giya sa tao? May higala, atong paladungan pagayo, samtang kita magbulag-bulag sa atong grupo, sa atong wrap-up. Pastor Dindo, asa naman yung atong mga kauban? Atong lintindugan diri, where are our companions? Nangawala man sila. Lahat nga grupo din gusto na ko nga diskasan ninyo sa inyong grupo, unsa may himo nato nga makasunod ta sa kalagdahan niya sa Dios. Alang sa ato mga viewers karon sa Facebook, YouTube ug sa ato ang Hope Channel, kita usab magsusi pag-ayo. Kung daghan mo mga pangutana, you can ikahatag ninyo na. You can give and send your questions and we'll try to answer your questions. Daghan sa pangutana, akong isgutan ka na ugma ang posibleng nga pangutana. Okay? One group, second, third, fourth. Okay? We will go and move for the wrapping up of our study. Ang atong pagtuon, atong i-wrap up. Diha mo, reflection. Diha, unsa may ato ikasulti sa atong natun-an karon. Unsa man nga giya ang akong pagasundon. Ang iya ba sa Dios o ang iya ba sa tao? Okay? Now, the 5 minutes starts right now.